Wala mga cute, isno na pagbalik, tibaghak. Ay ka, andol pa. Ikan pang, uy, mat. Ay ka, isno na po mga cute. Ganyan mo mao. Pangatagak na. Saan yung tao niya eh? Sige, malagis na na eh. Kita niya na mga kata. Miskin na hilis-hilis na. Ang isno na pong tibaghak. Halang tawa na inyong gining mga kita niya na mga kata. Saon pa naman na. Ingog abog. Mura kining istimborer ba? Mura isno dahil. Ay, nako. Sukad na kainatan. Awa mga kita. Mabuang po ba yun? Wala na yung wala na may puas yung isno dito sa lugar. Sige na may magmayo noon pa. Baglalim naman si gano'n taboking paglangan dia. Ay krakens. Igmaan eh, doon ako marag baga na pag isno na eh. Kaya na wala na unta. Napod. Bura-burdahe sang bugoy. Dala din tagkarne na yun. Di na ako ipakita mga kit kay simihasol na kayo. Basta kayo nakita ninyo nga yelo na. Ay, mabuang pa. Diyan nimal. No more. Tagak na sila mga cute. So, yun ako magdugay mga kit no. Or man gihapon. Yun gihapon mo mong share. Gihapon mo mong like, gihapon mo mong comment. Ay lami. Yan tag like nito mo kay madaraw tag smile no. Ay. Pinatabok ding root ka. Tabok kay paglangan dia. Masandugay ka. So, hanggang dito lang mga kit. Ingat kayo dyan palagi. Dragon Ball sa punta mga bata. Huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. O diba? Dragon Balls na po. I love you all.